Kadtong akong amahan si Anhing Severo Ubod, mag-istorya-istorya man to sila sa akong mga uyuan pod, mga iyaan, bahin aning kinabuhi bastaw, labi na gyud kinabuhi isminyo. Nya moingon dayon to siya, kining kinabuhi isminyo og sa kamot pa kuno, ang kalipay kanirang kumingking, kaning uban diri pulos na kuno ni mga pag-antos. Ambot tinuod ba na ug kasuway minyo. Kanabang kalipay ra gyud kunong tinudanay, murag kanira kunong kumingking, ang karing upat nga nahibilin mao na kuno ni ang pag-antos. So in short, murag iyang realization sa kong amahan nga naglabig yun ang pag-antos aning kinabuhia kaysa kalipay. No? Mo yun mo? Dunay mga tao din sa kalibutan nga galabi ang kalipay kaysa pag-antos. Kinsa man na sila? Pari. Na siya. Ragyan na. Way lain. Pari ragyan. Naglabi ang kalipay kaysa pag-antos. Na. Tuo mo, dili. Inyo sentang husgahan. Pero na may mga pari nga nagdepresyon. Naam sa mga pari karon nga na naglagot, nga kusmod kay mga naong, way kalipay. Di ba? Naam sa mga pari karon nga mamusil magani, di ang gito nakapusil og bata, patay ang bata tinga o na ospital ba to? Ay naglagot ba? So naam gay pari nang hagit og sukmagay panahon nagkasal. Kinsa katong paria? Nang hagit og sukmagay, nakasimba sa kong kausa nga ang pari sa nang hagad sa sukmagay kay ang iyang kontra ni simba man. Diha gawali siya. Isa naam jud ka diri. Sakto man kanang imo, labaw pa mga kaspari. Sukmagay lang ta. Lingi sa kukisa kayang gipasabutan ni basig ako. So ang tinuod nga tao nga naglabig yun ang kalipay kaysa kasakit aning kinabuhia, mao gyud tong suod ni Kristo. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban kanila? Kung kuyog nimo si Kristo, murag pulos-pulos gyud aning kinabuhia ba? Pulos-pulos gyud kalipay ang atong matagamtam or imong matagamtam kaysa kasakit. Ningon din siya diri, apan moabot ang panahon nga kuhaon ang pamanhunon gikan kanila, magpuasa na sila, magsubo na sila. Nya kanus aman si Kristo makuha gikan nato. Nya magsubo dayon ta. Kay bao mo? Kung di na tamutuman siyang sugo, mawa na siya. Kay kada nato supak sa sugo sa Ginoo, maputol ang atong relasyon. Ay matod pa sa niya diha sa laing bahin sa ebanghelyo, murag John chapter 15 man siguro na, niingon siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang akong mga sanga. Kung ang sanga magpabilin sa punuan, dili gid ni mahutdan sa bunga ug dahon. Pero kung ang sanga mahimuwag gani sa punuan, ang sabi hitabo, malaya og pamuniton og isugnod sa kalayo. Apot tinagin nimong subua. Muna naaroy mga tao nga nahimuwag ni Kristo, ang mga naong laya, uga ba? Uga. Di tanawan ng imong tupad. Ika na tanawa. Tanawang naong laya o lunhaw. Sige, iniguli ninyo sa inyo, tanawa to mga tao dito dapit sa inyo, o kaninyo mga silingan, ilhan na nimo, tanaw nimo ang naong laya kayo, kanang uga kayo, gakusmod lang, kanina, himuwagin ng Kristo. Ana. Na. Nya ang pare, inigso dire, inigingon ang Ginoo mo na kaninyo niya, uga kig naong, kanina, himuwag ng Kristo. Ana. Nya inigwalis pare, smiling di kayo, ing nada kani ubay-ubay nighalin sa salat.
Araw na kalipay aning inyong pari, kana ramang salat yun. Okay nga naman, malipay ang daghan kayong mga tao. Karon daghan na kayong namakpak kay ang atong halin niabot na og 7,521 slots. Pakpak! Gahapon, nasiya ko pag-print na ko sa Metrobank nga kaning, kuwan ba, anang transaction history, na ay 300,000 nga gikuan, gideposit. Nakapangutana ko sa akong treasurer o kani akong kuyog din kung nagdeposito mo sa kaning atong kolekta dito nyo gideposito sa kaning Metrobank. Waman pa diyan. Nako, kuan gid ini. Kana ganing palit gid inig slot, mabali 300 ka slots. Unya nahibaw-an gid namo ang tao nga nagpalit, nagka-istorya dahil miadto primero, di man kayo katuhuan nga mopalit siya 300 slot pag istorya namo, kay simple raman kay sa mo istorya. Muhatag man niya ako, pader, ako gugma mo gini na akong paghatag. Maom dito siya. Ay mga simple kay mga tao ba nga mukalit lang og masyaktas ilang paliton. In short, kining pagpamalit na tog slots, kining pag-donate sa simbahan, kung kinasing-kasing ang imong pagbuhat, mubunga ginagkalipay diha nimo. Ngano man, makonected man ka sa punuan nga mao si Kristo, magpabilin man ka diha ni Kristo, wa gyud namalit og slots in general, wa gyud nagdonate sa simbahan nga kinasing-kasing nga masulubon. Bisan pagdakdakan sa tanang mga problema o pagsulay, naagina nila ang kalinaw, kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Maunay nakalahi sa mga tao nga tigpakaaron ingnon o sa mga taong matinud-anon. Usa ra gyud ka tawo ang makatuman sa iyang saad, si Kristo ra gyud. Siya ra gyud ang matuod nga tawo nga nakatuman sa iyang saad, wa gyud nasipyat, iyatang giluwas. Ningon siya, ako mong pakamatyan. Nagpakamatay siya. Ana, nya kinsa sa tong musunod niya og sa iyang mga saad og sa iyang dalan, siguro gyud nga makahatag og tinuod nga kalipay. Muna sa unang pagbasa, niingon ang mga Hudiyo, unsa pa may kapuslanan ani magsigi mig ampo, magsigi mig puasa, nga wa naman ka maminaw namo Ginoo, wa naman kunimo wan aman minimo tubagat. Di na lami magampo, di na lami magpuasa. Nitubag sa dang Ginoo nga, lagi magpuasa mo, pero sige gyud po mong pangulata ng mga tao nga ubos sa inyong pag-amping. Sige gyud po mong pangusi ang mga bata, sige gyud po mong panglatos ang mga bata, panghapak ang mga bata, yaw-yaw ang mga bata, balikas ang mga bata. Nya siging ampo diri, sige ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, iguli nga to kamong mga animala mo, kamong mga pistiha mo. Ingon ang Ginoo nga, mao dinay inyong ampo, mao dinay puasa, sige gyud po mong paningil ang mga utang, nya og dili gani mo bayad, inyo dayong yaw-yawan, ikiha pa ninyo, igihan gyapon kay mo nang inyong mga yuta, kanang inyong mga tanom, kanang inyong mga kwarta, igihan kay mo, inyo yung hapit patyon ang tao nga mukuha ni ana, nga ako man tay naghatag ninyo, nya maunay puasa, maunay ampo, di ta mo paminawon ana oy. Nya ningonen Ginoo, sige suway ninyo, ipanghatag ang inyong kwarta ngadto sa mga kabos, at timanan ninyo ang mga byuda o mga ilo, tagain ninyo sa hustong suhol ang mga nag-alagad ninyo, di ba? Bisag unsay inyong paminawon, inyong pangayoon, ihatag nako ninyo. Sa inyong atubangan na ako, sa inyong luyo, nag-atiman ko ninyo. Ninduta ng saara, no? Pero ang kondisyon, sunda nga akong kinaiya nga magsigig tabang. At tanawalan ning atong simbahan din ang mga wa kaanhi dinhi mga 3 na katuig or 5 katuig nga wa na kaanhi dinhi. Masyak man yung kay gabot ni mo, ni? Wala man ka. Pero para nako, puol na kay ba?
Di ta joke. Wa jud ko full eh. Excited kita din kanunay hantod ta mga matay. Og maunay giingon ni Kristo, kanus-a man magsubo basta magpabilin mo nako. Og aron kita makapabilin Dios Ginoo, sundo nato og atong ibutang gyud sa atong hunahuna kinsa man ang pinangga sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa tay tubag nato Salmo? Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon na kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Naaroy pipila ka nato nga bisag nagbasol na ang usa ka tawo, bisag nagsigi nagpangayo nimo pasaylo, di gyud ka maong maluoy. No? Dayon kag ingon, human na, gibuhat na nimo. Gibuhat na nimo. Ay na lang pagbalik nako. O gipasaylo na tika, ay na lang balik. Mga buangon kaita. Ang tinuod yun nga mahinulsolon o mapaubsanon na kasing-kasing, makig-uli gidi ay ta. Dili na nato tamayon ang tao nga nakahatag o kasakit nato. Mauna ang Ginoo. Nakahatag tag kasakit niya, kada nato supak siyang pulong, labi na yung muabi na gitasyawa, bakako na kaitastanan, kwarta na itong gihigugma, madinumtano na kaitastanan, patuyang taning kalami o kaulag sa kinabuhi aning kalibutana, nakapasakit kitag maayos Ginoo ana, nagpalaygit na ka, nag-abortion pa, siging inom anang pills, ambot apil ba ka ng pakulor anang buhok, kiskis anang kilay, kay mga binuhat mo na sa Ginoo, mga illegal logging, illegal fishing, graft and corruption, suyop anang drugas, palaygit, basiktomi. Ang Ginoo nasakitan kayo ani, pero kung maghinulsol ta, kung magbasol ta, din agid ta niya tamayon. Iyarad gitong kalimtan, pinangga ragyapon ta niya, no? Sige, lingi ay mong tupad. Na andam kang mupasaylo sa imong kaaway. Andam kang mupasaylo sa imong kaaway. Di ba moingon na siya? Ay sorry, di pa ko ready. Ayaw, inulsol na tadaan. Di ba? Og inigbasol nato sa atong pagsigig dumot, ang Ginoo di na mo tamay nato. Inig kinasing-kasing natong pagbasol aning sige natong daog-daog sa atong isigkataw, labi na gyud mga bata nga gagmay. Himuon dayon tas Ginoong iyang mga pinangga. Din ata niya tamayon. No, ano? Sige, nindog na ta.